Ang Ramadan, Arabic term na siya, ang Ramadan. Usa na siya sa ngalan sa bulan sa Islam. Kay sa Islam, adunay 12 ka bulan. Ug ang ikasyam na bulan, gitawag kini og Ramadan. Nganong Ramadan ang iyang ngalan? Unsay meaning sa Ramadan? Nag-ingon ang mga ulama nga ang Ramadan gikan sa ulong nga ramda. Unsay pasabot sa ramda? Akong giputang Tagalog ha, pero ato ra Bisayaon. Ang init nga disyerto sa kuntong dako. Kuntong dako ba? Tanghaling tapan. Ang ramda, kanang ramda, kanang bitaw disyerto nga halos na imong gawas nga kalayon sa sobra sa kainit. Ang tawag ana ramda, diha gikuha ang ngalan nga Ramadan. Ngano man? Kay ang tanan nga muagi ana nga disyerto, portion sa disyerto nga sobra kainit. Ang tanan nga muagi din ha, masunog ang iyang tiil sa sobra sa kainit. Si Brother Isa, di ba? Disyerto, si Brother Falcon, Yusuf. Anan nga muagi nga magpinihin sa kana nga disyerto nga magmaga, masunog yang tiil. Gitawag nga Ramadan, ang bulan sa Ramadan. Kay ang tanan nga muagi sa Ramadan nga magpuasa, sunugon ang tanan niyang mga sala. Kuha ninyo ang kuhan kung nganong hinganlan ang Ramadan nga Ramadan. Kay gikan sa root word nga rabda. Ang rabda mao ni ang Arabic sa disyerto nga init kayo. Nga tanan nga muagi dito nga nagtiliin, masunog yung tiil. So gitawag ang Ramadan nga Ramadan, kaya ang tanan nga Muslim nga muagi sa Ramadan nga magpuasa, sunugon ang iyang sala. Right? Ang uban niya mga ulama nag-ingon nga ang Ramadan gikan sa root word nga ramab. Ramab. Usa ni ramab? Ang init sa imuhang buwan, sikmura sa Bisaya. Ginhawaan. Ang init sa imong ginhawaan. Ang ngalan, ang ngalan sa Arabic sa init sa imong ginhawaan, ramab. So diha gikan gikuha ang ngalan nga Ramadan. Ano man? Kay kung kinsa mo magpuasa sa bulan sa Ramadan, makapatiog kainit sa iyang ginhawaan. Mo nang tubig ang iyahang giapas inig mag-fasting, inig mag-iftar. Di ba kung mag-iftar, mas kailangan nimo ang tubig kaysa pagkaon. Kay init man ang imong ginhawaan. So kanang kainit sa imong ginhawaan, ang tawag na sa Arabic, ramag. So diha gikuha ang ngalan niya Ramadan. So bisan asa sa duha, wala problema kung asa gikuha nga ang ngalan niya Ramadan.